Good morning everyone and welcome to my vlog. So karon guys, naluto na ang sudan sa atong doggy guys. Naka-prepare na po ang ilahang pagkaon. Nitras init pa ni guys, matus ako sa gawas kay nagsalod kog tubig guys. Awa! Ang atang mga kuluking diri ay. Magdisot tag-agi guys kay atang. Ikaw wala kay kaon ha. Kagabi kay arte kay mili magsudan. Way panihapon di mo kag tinapa. Pero say mo kaon man siya tinapa. Kaon karon pamahaw ha. Ha? Kaon ka pamahaw ha, di mag-inuwi ha. Na. Uy kaayo. Ugma pa mi merkado guys kay ngano. Ingon amo ang silingan, minus daw kayo ang isda kay bagyo baya kusog ang hangin. Na atoy isda guys pero perting pagkamahala. Mauna nga. Ning anak sa banana di sa tamang merkado eh. Ang kunos, gamot na tagmadakan kung tinapa perminti. Ang tinapa, tagpila ka ng miga, be, tag 30 be ang usaan na. Yung kung merkado lang tayo, magpalitan tabi sa tunga lang good. May merkado ba? Hindi naman na. Ang ilisan na ko ang mga tubig. Okay. Para, ang mga ilimon sa akong mga dugi guys, pang ilisan na ko guys. Para bago na po ang ilahang water. Na may agas, pero mawala na sa nimo unang abtik din kung salod kay. Kung mawala na impas niya, di ka kasalod. Ang saon na lang. Naula, ang king panahon guys, kaya naibagyo. Ang ngalan sa bagyo karon guys, kay bagyong Inday. Kaya kay pangalan no. Bagyong Inday ang ato ang kuan karon. Dili may lag mauga ni kung mga nilabahan. Di gini mauga kay wa may init. Ang niog kayo ang langit sa pagkauga. So di gid mauga. Naong adlaw kagawas. Ibabagan ang adlaw. Ang teres ayon limpyo na kaayo na. Ang wala na ko na limpyan karon ang amuan na lang kuan. Kani lisan na ko ning tubig dire. Igan mo sa to diri oh. Limpyo pa man ang tubig oh, pero sige man guna ko ginailisan nilang tubig guys kay para limpyo pero may ilahang ilim nara ang habol akong gipang labahan og bedsheet. Wala pa si mana nag-ilis na dayon ko og bedsheet kay para kuan limpyo kay among mga dogi, mga papis na mo diha man matulog unya wa na sila nakaligo kay ipang purga man na ako ara na silang pangtrapuhan og mga wipes. Mauna nga. 5 pa lang kaadlaw. Nag-ilis na ko og bedsheet guys. Hi Dodong. Kung labahan ang trapo. Ang ako ang nadaog nga ticket kagabi guys. Unta i-claim. Nabutan ako sa busura na sa gulan og kanang pupos kung mga dugi unya akong gitrapuan ani. Agoy di nagid masilbi kay nagisi man pero napa ba iyang katong kuan niya iyang QR. Ingon man tong kuan dito migom po na mo tumboy bang bantay siya basta naala ang QR pwede ra man niya. Ana kuan naman ay nabasa naman kay nakuanan sa tae ba. Natingala ko. Ang kuay na lang oy. 80 unta to may nalang unta to pang dungag palit ang mga dugi. Na kuan man na apil man og labay hinoon. Sige na lang. Kana lagi manglimpyo ta tibuok balay guys. Anya lahi ka manglimpyo basta na ikuan. Labay man ako nya ko kanhon nga naman dayto na karga. Kapila na gyud na nahitabo sa kuan na guys. Kanang ingon ana nga maapil na kog labay ang ticket. Napud ko tong niagi pod. Ang nakarga sa 4D, mo man akong sige paliton 6D, 4D og kanang mga jackpot baka di ay no. Kay kuan. Nay nakarga tulo, may nalang unta to, unta toy ang tulo kay 400 man, 400 man siguro niya. Akong itaon 20 na unta toy 800. Ay dili di ay 800 ay ang tulo. Ang kuan unta toy bankatin 1,000. Ang kuan ato, karga ba? Tulo ka number sa 4D. Unta toy 1,000 ka pinalabay po na kog apil. Saya nga lagi may nalaunta to idungag sa grocery ba pamaliton nga
Pundo diri sa balay. Sayang kaayo. Ito akong payong, ako nang gikuha tong payong sa kilid, okay. Ako na nang ilabay. Kay hugaw kita naon dito, kagahapon na ako nabantayan, dugay na ba kinapayong nga. Kagahapon na ako nabantayan. Mailag makuan ni maugan ni. Okay, mga labhan. Ako na ibalhin diri ang uban okay para kuan. Dili sila maghuot ba guys. Ipang balgi nato di. Dodong. Mamalin taghalayan dong para di maghuot diri dong kay manimaho atong nilabhan og maghuot bisan pag ipak nga na og huot kayo pagkakuan manimaho. Nato ya libangbang di gahapon guys. Oh, labi na ko patay buhi man di ay. Libangbang nga brown. Nawala ra pud siya. Diri siya nang gunit oh. Nya kaning hangira, guba na ning hangir nga hangir. Wala na lang nako gisulod ug ato kay naa diri ang libangbang nag diri oh nagbitay siya diri abi na ko patay akong gihikap ning lihok man. Kaya ako na lang kung gipasagdaan. Brown siya nga libangbang guys niya. Ang yang pako ning tiklop. Ang kulang ano man eh, di na ko kuan. Karon wala ning lupad siguro to balik. Nya swerte ra ba doon ng brown nga kuan mintag na atay swerte maabot ani eh kanang swerte nga pangasa ba kay para sulbad tanang problema. Okay. Daghan kaig kaning asikasuhon daghan problema gi atubang. Kinahanglan og ma sulbad kay para wa na tayo hunahunahong problema ani di na masakit ang ulo ba. Ana guys. Kay pait kaayo napakapait kuya Edith ayo eh. Nakanahon na nang gani kung abroad na kung balik ani kay kaning abroad taw natay plano sa tuang balay mahimo man dayon nato pero ug naratag Pilipinas igo man sa kaon ang sweldo diri guysati malisura mahal pa gyud palito no iyang sweldo wa ning dako ora gyapon sweldo atin paita gyud ang gani kay nare mga travel makabiran ra kay goy travel ang short oy ating short ta ay travel maka-grocery ra gyud makakuan ra makatambay ra gyud dagan-dagan gam dili ra po kay dagan nga igo ra gyud magtan po tag isa ka bulan ang kung mag-grocery mga nila tagpuan nga maagtan ra po isa ka mga sabon mo ginay kinahanglan pare anang dili man merkado ana kinahanglan mo ginang mga yung ana nga kuan ay travel makakuan ra gyud maka-grocery ra gyud ug wala dili oy di maka-grocery oy ma-short. Yan, apang din may mga papis pa gyud murag kamera gyud ang makuan ana kay maluoy man ni kay mawala mi ka gyud mo saok naman. Mangita man. Silang tulog gyud guys. Ano? Ug man gani kong tiil sunsunuron man gani ko. Unang luoy ko kayo ipada pero ambot lang kay galigog na kay niingon man to mong silingan nga ayo kabalaka kay palanggaon man na dito gipalangga gani daw to niyang napunitan niya nga aspin gipalangga gani daw gipabit kay nagsakit man gipabit mauto nga ko ambot lang ani ay unsa nga dili man di daw ko angay mo balaka di daw mi angay mabalaka kay palangga man daw. Ya, naanan siya iro daan pinunitan niya itong gawa sa bangko. Gusto siya naapay ilaing iro kay para ang ihadang iro daw ko no. Na ikauban kay minga daw kay ang iro at ikauban mo to nangita siya. Isa niya ming anak ko sa ni ate ang model nga iduha na lang ti kay kanim gud silang duha katong si Takol manggod guys og si Dudot guys close kay na silang duha. Ug aha si Takol tuapon na si Dudot sila ni magsigi dula-dula sila ni magsigi og kaning kuan ba guys kanang magtapad og tulog ana suot to ni inana po iring sa kuan oh tura nagsipanguhit kung halayan naguba na ginang screen dia ila na gyud gikuan ako pa kay ko og kan sa mong balay guys ay kaning reperonon guys ay di ta kaliho kay wala tay sapi igo na lang ta magtan-aw sa mga repair in tawon.
Gabot na kayo tan-aw ra ng mga kisamion nangakuan na. Nangaukab na in tawon na. Kinahanglan in tawon og repair na in tawon among bay. Tugay na baya po na among balay mag 18 years na baya mi dire. Mo bito ni ngangi ko sa kong banana nga. Mabalik na lang unta kog abroad ba. Kay tagan pa kaayo ko na pay balay kani among balay. Payrununon pa baya ni. Papabi ni na human og bayad. Napanibalan sa 100 kapin ni nung balance ani guys dikit mag abroad ko. Ipaspasan man ni nako unya og di dato ni mabarya ng binulan ani nga magkuan man ni. Hawa di putre. Ikaw ha. Mauna nga. Ang itong banana nga maabot ko balik di naman siya musugot eh. Maingon may naman siya musugot ko pero duhat ta. Na. Nga pag medical anak diabetic dili ra gyud ko nakuan. Pait. No beto kung gingon niya sa una nga di sa ko mauli diha Pilipinas kung di pa mahuman ang balay. Paulion ako niya luit kung nagsakit ng siya. Kana kung tulo ka ticket na ang nakuan sa kuha guys na sayang kay kalargan ang ko no. Dili ko makalarga-larga guys kay ngano. Mutaas yung sugar maluya siya nya lang biyaan ako nga galuya. Di makuan jud ako ang lakaw matanggong di ko kalakaw. Ibutang dito okay. Sulod na ta guys kay makanon na nako kung mga dugi. So guys, tirira ta tama na kumbog nagalka guys. Salamat kay guys sa inyong supporters kung mga solid supporters sa kung mga new subscribers sa kung mga old subscribers. Thank you so much sa atong mga OFW. Thank you so much guys sa inyong suporta walang sawang pag-suporta sa ko og I love you all. God bless atong tanan. Bye everyone.